Minahal kong mga igsoon, kung mobisita mo sa kabukiran sa Korea ang mga umma sa humay murag managsama sa unang tanaw, apan kung imong tan-awon pag-ayo makita ang kalainan. Ang uban limpyo og giatiman, samtang ang uban na puno sa sagbot, unsa may kalainan. Ang pagkamatinud-anon sa mag-uuma. Ang matinud-anong mag-uuma dili gyud maundang sa pagpanghinlo sa uma, buntag, udto o gabii. Bisan og lisod buhaton kini nagbunga og daghang ani. Ang mga sagbot makababag sa pagtubo sa tanom ug makapakunhod sa ani, bisan og parihara ang kadakon ang uma. Ang panultihon kapitulo 28 bersikulo 19 nag-ingon, daghang makaon ang mag-uuma nga kugihan apan ang nagtinguha sa mga butang nga walay kapuslanan magpabilin sa kalisdanan. Unsa man ang kahimtang sa uma sa imong kasing-kasing? Napuno ba kini sa sagbot, mga hunahuna sa kalibutan, katapulan o kabalaka? Ato kining hinluan at timanon og andamon aron ang pulong sa Dios motubo og mamunga. Sa miaging simana atong giskutan ang kasing-kasing nga sama sa dalan og batuong yuta. Karon atong tan-awon ang tunokong yuta. Sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 7 nag-ingon, ang ubang mga binhi didto nahulog sa dapit sa mga tunokon sagbot. Nanubo ang mga tunokong sagbot o gilupig ang mga bag-ong tanom. Ang tunokon nga yuta nagrepresentar sa kasing-kasing nga nadunggan ang pulong apan napugngan sa kabalaka o gugma sa bahandi. Ang Mateo kapitulo 13 bersikulo 22 nag-ingon, ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunokon nga sagbot sama sa mga tawo nga nakadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandin mipatigbabaw kay ang mensahe og dili sila makabunga. Bisan pa og miturok ang binhi kini dili makalampos. Busa tantangon nato ang mga tunok, mga kabalaka, kahakog ug mga distraction aron motubo ug mamunga sa ang pulong sa Dios. Ang kasing-kasing nga sama sa dalan nagdumili sa pulong. Ang batuong yuta na mina o midawat sa grasya apan wala nagpadayon. Ang tunokon nga kasing-kasing na minaw, mituog misunod apan wala gayon makatuman sa tanang paagi. Tungod kini sa mga tunok sa kabalaka o hakog. Bisan og magbantay kita sa adlong igpapahulay, apan puno ang kasing-kasing sa kabalaka bahin sa trabaho, pagtuon ug salapi. Dili kita makasimba sa espiritu o kamatuoran. Nag-ingon ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 8, hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay og ilha kini nga balaan. Apan kinahanglan kini buhaton uban sa pagtuo. Ang Mateo kapitulo 6 bersikulo 33 nag-ingon, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag raniya kaninyo. Ang pag-alagad sa Dios nga adunay kabug-aton sa kasing-kasing nagpugong sa bunga. Apan kung mag-alagad ka uban sa bugos nga pagsalig, panalanginan ka sa Dios tulo ka pilo, 6 ka pilo ug 1 ka gatos ka pilo. Ang Kolosas kapitulo 3 bersikulo 1 nag-ingon, sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Tangtanga ang mga tunok sa kabug-aton sa kalibutan ug pagkinabuhi nga puno sa pagtuo sa pulong. Minahal kong mga igsoon, atong pamalandungon kung giunsa sa limbong sa bahandi ang pagpugong sa pagtuo sa pulong sa Dios sa atong kasing-kasing. Giwarningan kita ni Jesus sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 22 nga ang pulong mahimong walay bunga tungod sa mga kabalaka sa kinabuhi ug limbong sa bahandi. Ang kahakog sa bahandi dungog gahom nagpugong sa tibuok nga pagtuman sa kabubuton sa Dios. Bisan og magampo ta kasagaran mo tuman gihapon kita sa atong kaugalingong hunahuna. Bisan pa ipakita sa Dios ang usa ka agianan, mas atong pilion ang laing agianan tungod kay mas kini makatarunganon sa atong pananaw. Apan ang pagunahuna nga gidumala sa kahakog nagdala lamang og temporaryong kalampusan, dili sa walay katapusang bunga. Ang Dios gusto nga mulakaw kita sa iyang kabubuton. Ang unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 10 nag-ingon, kay ang paghigugma sa salapi mao ang gamot sa tanang matang sa kadautan. Bisan sa mga nag-alagad sa Dios, ang pag-alagad kinahanglan nga tinuuray ug mapainubsanon.
Ang Marcos Kapitulo 9, versikulo 35 nag-ingon, ang buot mahimong una kinahanglan mahimong ulahi ug sulugoon sa tanan. Ang serbisyo nga puno sa kaugalingong tinguha dili magpadayon. Sa panahon sa pagsulay kini daling maguba. Aron makultibar gayod ang kasing-kasing kinahanglan tantangon ang tibuok gamot sa tunok dili lang putlon. Ang tunok mao ang mga panghunahuna nga makalibog ug ang gamot niini mao ang kahakog ug garbo. Ang garbo nagpadayon sa pagsalig sa kaugalingon kaysa sa Dios. Ang kahakog nagapos sa kasing-kasing sa kalibutan. Kinahanglan kining gub-on gikan sa gamot aron motubo ang tinuod nga bunga sa pagtuo. Minahal kong mga igsuon, adunay yano og epektibong paagi aron mawala ang mga tunok sa imong kasing-kasing. Sabta kung giunsa kini nagpasakit kanimo. Unsa man ang kabalaka nga permi nagapos sa imong nahuna. Sa unang Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 16 nag-ingon, paglipay kamo sa kanunay. Apan lisod kini buhaton kung puno sa kabalaka ug kahawang ang imong kasing-kasing. Tingali sa lapi, kalampusan dungog ug gugma sa uban ang imong gipangandoy. Apan bisan pa og imong makabot kini dili gayud kini makahatag og tinuod nga kahupayan. Kini nga mga tingwa sama sa pagdakop sa hangin, wala gyud kay makuptan. Apan kung imong pamalandungon og ampuan kini pag-ayo ang Espiritu Santo maghatag kanimo og kasayuran. Kung makasabot ka nga kini mga tunok ang nagpugong sa imong kalipay, imo kining matantang sa walay pagpanuko. Unya ang binhi sa pulong sa Dios motorok, mutubo og mamunga. Ang imong tinuod nga gipangandoy dapat mao ang langit, dili lang bisan unsang langit, apan ang bag-ong Jerusalem. Ang labing himaya nga puloy-anan nga giandam sa Dios. Ayaw na pagtan-aw sa luyo, padayon sa paglakaw padulong sa perlas nga mga ganghaan sa bag-ong Jerusalem uban sa kusganong pagtuo. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga imong matagamtaman ang labing dako nga kalipay, ang kinabuhing walay katapusan sa bag-ong Jerusalem. Amen.